Straight to the point. Sa tong linya ron, usa sa mga lead convener sa Maisog Cebu chapter atong mahinabi robutaga kay atong reaksyon mahigala ining paspas kay mga panghitabo kagahapon. Labot mahigala ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Sa tong linya si Mr. John Abines atong hatagag pagtagad mga kaigalaan. Lahat ng tanong, straight to the point. Mr. John Abines, may buntag sir, live daron sa DYHP, RMN Cebu ug sa IFM. Good morning. Good morning, attorney. Mayong buntag sa tanan na Minaw. John, DYHP. John, isip ikaw may usa sa mga lead convener sa Maisog Cebu chapter o sa imong reaksyon ninitabo kagahapon paspas kayo nga mga panghitabo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. First of all, I will not be speaking karon as Maisog lead because wala pa may mag-meeting. Wala pa ko ka-appeal sa group, wala may mag-convene. So basically, ang ako ra masulti karon attorney is to speak as an individual citizen. Maoray ako masulti sa karon. So as an individual citizen, nakuratan ko o nahasubo gyud kay kalit ba ang atong presidente nga usa ka abogado ikalit og bit-bit sa pribado nga airplane pagawas unya walay mga legal nga mga proseso except the force nga gi-represent ni General Torre. In fact, I saw him saying we do it the hard way or the easy way. So it was our president was forcibly kidnapped in my opinion because walay klaro nga representative sa legal nga industry, walay ug kanamang naayuntay kadtong tiaro gani ang SC wala gyud nila gipaabot. In fact, we were told nga alauna pa untas kadlawon, but then alas 10 gipalarga na. Okay, so kamo sa Maisog wala pa mo magkasabot nga magtapok-tapok or unsa inyong mga planos pagkakaron? Naami plano magtipok pero sa karon dili pa ko makasulti in behalf sa grupo because we are trying to process. Daghang medyo shocking yun o makakurat ang panghitabo. So mag-meet pa mi unya ang pinakakuan in my opinion ang pinaka-crucial unta the moment nga wa pa makalupad si Tatay Digong. Anything atong gihimo karon is only kanang reactive sa ako ng pananaw. But then we still need to regroup, recharge, and reassess the things because ako as a Maisog member, I did not expect this government to be so bold nga kidnapon ang atuang ex-president nga naapamantay functioning nga legal system diri sa Pilipinas. Murag di lang siguro ikaw ang uban nga mga membros Maisog siguro pod nga nailhan nimo medyo naa sa state of shock nining hitabua kay wa sa mamudahong nga paspas kay mga panghitabo kagahapon. Yes, I think no one is not I think everyone is surprised. Good kay that kind of move is basically a kidnapping because hibalo man ta sa proseso na to, di ba? We are a government of laws and not of men. We guaranteed sa atong konstitusyon ang process, the due process, but there was no due process. Only Torre and his group cornered and boxed in President Duterte. He was trying to articulate to the group of Torre unsa man gyud ilang iyang sa ug unsa may basis sa arrest and they cannot produce it. In fact, ang ako nakita, he read the Miranda rights of Duterte. But then in what capacity? Because he is a PNP member of the PNP under the Philippine government. ICC is not part of the Philippine government. So Torre was acting outside of his duty. And the thing is, I saw him said it's beyond his pay grade to tell kinsa daw ang boss niya. If you cannot tell who is your boss, then you don't have any idea unsa imong gihimo. And the saddest thing is walay nilaban kang Tatay Digong even to the point nga ilang labnihon si Tatay Digong og si Kitty. No one was there kay gibox in sa PNP. There was no due process. It was
plain kidnapping, use of force, use of intimidation. Even lawyers wala hatagi og proper nga time, not enough time. Unya ang binyo pag yun Krami og Villamoral base. That's shocking. Now ang bisa pa man sa nakalitan kagahapon, wa magdahaw magyud gahapon yan adto kapaspas sa mga panghitabo. Pero ang uban nga mga kaigsuona mga Pilipino dito sa Luzon, Visayas ug Mindanao, labi pa sa Mindanao, paspas kayo nga nang gawas kalsada, kapaspas kayo nga nipakita ni padayag sa ilang simpatiya. Kumusta man ang sa Cebu? Of course, sa Cebu, naatay lightning noise barrage gahapon. Daghan kaayo ang ni-join. Mga at least 500 motorcycles and maybe 300 four wheels nag noise barrage. But of course, nakita po nato sa tibok nasod nga daghan pod ning gawas sa mga kadalanan og nagpakita sa ilang kasubo o pagsupak. Apan para kanako that was only a reaction nga gikahadlokan sa ni Torre o kinsa man tong iyang boss, mao toy reaction nga ilang gikahadlokan. Mao to nga instead of giving Tatay Digong and his legal team enough time to kanang sabton kung tinuod ba ang ilang pag-aresto, wala nila hatagi og time ang ex-president nato to totally comprehend what's going on. So basically it was kidnapping at in a plain words. Kaya ano, anybody nga maaresto, hatagan mo yung opportunity to argue or to defend. Karon si Tatay Digong gibit-bit immediately, and even the identity of the aircraft was questionable. And even the identity kung kinsa ang boss o kinsa nagsugo ni Tory is questionable. So as even sa atong mga legal sa entire legal profession, shocking kay unsa man pwede gid ay puniton ang anybody sa atoa kung may yung lag ICC unya way klaro nga wanat naman tay mga korte. So I'm sad, and nakita na siguro nila ang initial reaction sa mga Pilipino, but then sometimes ang social media ug ang pagsaba-saba is not enough. We need to understand we are under silent martial law already. If they can do it sa kang Tatay Digong, it can be done against anybody who is critical to this government. Now, kinini ang sulti ni BBM kagahapon or kagabi sa iyang statement nga diin ingon sa dili pamulitika ang iyang gihimo tungod kay naobligar lang sila sa gihangyo sa Interpol nga magpatabang sa Pilipinas. Unsa imong reaksyon ana John? Anything that BBM says can be thrown in the trash without consideration. Kay sukad pa lang pag kumbinsin niya kang Inday Sara nga unit team nga ipadayon ang legacy ni Tatay Digong, iya na nang gibiya ug ingon siya nga for the 100th time nga dili niya i-recognize ang ICC sa jurisdiction, iya nang gibiyaan. Meaning kung naay tawo nga certified liar sa Pilipinas, it's no other than President Bongbong Marcos. Anything he says does not mean anything. It's just like kanabang walay value. Walay value ang gisulti ni BBM as far as the Filipino are concerned. Kay dili man masaligan. Puro bakak, way bukog, walay pulos. Niadtong 2022 nga eleksyon, daan na ba mo nga supporter ni VP Sara o ni BBM sa ilang unit team? Daan kong Dutertista, ako, myself. But BBM was never in my, in my personal capacity, wala sa akong radar. But when Sara chose BBM as running mate, we trusted Sara, yes. But BBM, wala gid na siya, he has not done anything for the country. It just so happened nga medyo napatoy at the time of 2022, we were so eager nga si Sara gid dapat padagon, but then when Sara said okay, mag-vice president ko, we respected the Duterte brand. It was Duterte that we followed. It so happened that Sara was a Duterte. And I think it's clear now nga she said she made a mistake. And we're ready to move forward with Sara. We are still supporting her.
Okay, kining nahitabo ron ni Digong nga wala na siya sa Pilipinas o unsa man gani sunod nga mga panghitabo ani, dili ba ni makapaluya, makapaabtik ba ni sa iya mga supporters including you as one of his supporters, or makapaluya ni sa grupo sa mga dumadapig ni Presidente Duterte? Pareho kini makapaluya og makapaisog. Kay ngano, wa man ta magtuo nga ang atong kining kontra ni Duterte o kontra sa mga Pilipino, kaya nila mang-kidnap og ex-president. So, right now, medyo naatay kaluya, naatay kasubo, pero Duterte may be one person, but he is the symbol of our struggle. Ang ultimate nga struggle nato is to serve the Filipino nation properly, with heart, og para sa atong mga kaanak og mga apo. So kining ilang gihimo only strengthens the Filipino people who believe that Duterte is and was a good leader. So makapalig-on kini sa mga tao nga Pilipinon, og nakahatag sa dinigliksyon nato nga usahay kining atong saba-saba sa social media dili na naigo. Kinahanglan mulihok na ta. Sayang lang nga dito sa Manila gipunit si Tatay Digong. Kay kung sa Cebu or sa Davao, murag dakog siya nga di makalarga. Dito sa kay una Bisaya sa Tatay Digong, unya lahi pud tang mga Bisaya. Pero dito man sa Manila wala man nato na makalkula. So it's water under the bridge, pero sana next time kung kuan dapat diri unta Cebu or sa Davao para makita nila ang tinuod nga mga maisog nga Pilipino. Okay, this is hypothetical, John. Considering si Presidente Duterte na tuana, gidana nila, ang sunod nga target ini posibleng si VP Sara. Kung magmanampuson sila, tuanas Digong, ilan ang gipawa na, gusto lang mawa sa picture. Ikaduha si Sara, ang impeachment, o ilan ng tuyuan sad, kay kani mga butang nga mga saking na hitabo mangyod. Panalitan kini, kuha siya, kanana ang hypothetical pero panalitag mahitabo ni kining mga ani nga mga panghitabo unsa kay sunod nga reaksyon sa mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte. Ibutang ta lang na ba kay tsansa nga mo butang tawa naman ang tatay og panalitan iwa pa si Sara sa impeachment. Doon na kay posibilidad nga ang simpatiya ngadto sa laing anak ni Duterte para sa umaabot unya nga mga eleksyon. Murag 100% ko na ang simpatiya sa mga Pilipino 90% pataas naagyod sa mga Duterte. In fact, it so happen lang si Inday ang medyo nag-lead sa mga siblings nga anak ni Duterte. Pero tungod sa mga gihimo ni Tatay Digong sa Pilipino, murabag gi-reward or nibayad ang mga Pilipino pag being supportive o mapasalamaton sa mga Duterte. So, if ever they will touch or do anything against Sara, any of the siblings will be supported by the Filipino people. Kaya ang possibility man God, although mingon ko nga this is hypothetical, but dili na to, we cannot discount the possibility that this will happen. Why? Because it happened now kay sa iyang papa. So ang sunod target si Sara, kay mo may dunay kwan. O mawa sa picture si Duterte ang amahan, mawa si Sara, posible kaha nga mapugos ang mga supporters nga mosuporta og lain na lang nga mga igsuon ni Sara. Mao na atong dakong kwan ron kay ang simpati magud na. Tinuod, kung nahatag sa mga tao kang Sara ang suporta, walay rason nga ihatag sa kang Basti o kang Pulong. Ngano, ang Duterte nga brand mo ay gitanaw sa mga Pilipino. Mapasalamato na mga Pilipino sa mga Duterte. So ang suporta di gyud na mawala until such time nga hotdo nila mga Duterte. Mo na bitaw ang atong kuanis, protect the Duterte, protect Inday Sara, protect Tatay Digong. Kaso lang we're very disappointing kaya nga atong Philippine National Police nga wala sila magtanaw sa legalidad nga isyu. Nituodan sila istorya nga walay klaro nga basihanan nga ang areston si Tatay Digong ipagawas. Maorgin ang pinaka-disappointed sa karon. So I think at this moment nagkahiusa ang kasing-kasing o gunahuna sa mga Pilipino nga
gidaog-daog ang mga Duterte og angay magkayusang Pilipinos nga depensa ng mga Duterte. Og kung mawa man, hypothetically, hilabtan nila si Sara, I think any of the Duterte will do pulong and baste. Kay mo magudog ang simpatiya ba? Like what happened to Ninoy at that time sa iyang panahon nga kani karon man akong giingon sa akong program nga nahitabo na sa senior. Pag naog ni Ninoy sa eroplano, gipusil gito patay. Mat kini pag naog sa eroplano gidakop. So bita-bitahan na lang gani gamay, no? Now, kana na ang simpatiya adto panahon na si Cory dili ready kay kuan man siya, asawa man lang sa Ninoy pero wa damha siya mo nahimong presidente tungod sa simpatiya sa mga tao. Karon wa na si Duterte, butang ta lang nya ilang targeton si Sara. Dili ka posible nga ngadto na lang sa laing anak ni Duterte mo na itong kuan ba? Mo na akong gitan-aw nga kuan. Kamong mga supporters ready mo sa pag-support sa laing sibling pananglitan kung maapil si Sara og ka-target. Ready ta. In fact, ang atong suporta is for the whole family. Kay niila nang gihatag ang ultimate sacrifice sa Pilipinas by giving sa ilang patriarchs nga si Rodrigo Roa Duterte ang atong kanhi presidente. So walay duda ang Pilipino mo suporta any of the Duterte. Kunya klaro man sad nga ang mga murag naingon man sa Tatay Digong nga ngano mo suporta man mo sa mga puti. So basically this is foreign intervention. Ang kita mga Pilipino dapat makasabot nga the enemy is beyond Marcos Jr. or anybody nga Pilipino. The enemy are foreign people. Motigyo ni Tatay Digong sa naman to sa video nga nganong mo laban man mo sa mga puti, nganong mo tuuman mo. So it's time for Filipinos to kanang rethink nga everything is kanang being gitawag gidrama, gimanipula og sa ngalan nga gidala si Tatay Digong sa gawas, it's clear nga foreign intervention ang hitabo. Unsay matabang ninyo para ma-safety si VP Sara gikan sa pagpanggukod sa administrasyon kay posible magini kining mga panghitabo karon ana so target na si Digong medyo moral salaga para nila posible successful na para nila to ang usa karon Sara mo isunod. So unsa may mga inyong mga pamaagi nga maprotektahan si VP Sara? Isip nga civilian, kotobrata sa simpatiya, sa rally, pagpadungog sa atong gibati. Pero at the end of the day, mo naging ni Tatay Digong nga, kung ang atong mga pulis, ang atong mga military, dili mo protekta sa katawhan, sitting duck si Vice President Sara Duterte, wa tay mahimo. Nahimo nila gahapon nga bitbiton ang most loved nga ex-president. Kaya nilang himuon ang gusto nilang himuon kang Sara because as of the time ang loyalty sa Armed Forces of the Philippines o sa PNP belongs to Marcos Jr. and to Tory. So dili pa sila, wala pa na moabot ang gitawag nga common sense. Wala ang murag ang approach karon sa atong entire PNP military uniformed men is just to follow orders and follow the chain of command. So Sara is sitting duck as we speak and we cannot do anything about it because ato manggihatag kang Marcos Jr. ang ultimate power. O gitso happen ang ato ang Supreme Court medyo normal nga hinay katuig lang ti araw ni abot o ang atong Congress is very questionable po ang loyalty to the people. So anyone who criticize this government is a sitting duck and vulnerable to any harassment. Okay, John, salamat kay sa paghatag panahon nato sa DYHP o sa IFM. Salamat, attorney. Maayong buntag. Maayong buntag. Straight to the point. Daghan may galang mga kanang questionable ba? Ato ning hagpaton mga higala ning mga panghitabo kagahapon. Medyo tinuray lang na shock gyud ang kwan. Mismo tong legal team ni Duterte may na-shock to eh. Inana kapaspas ang kwan ba? Ang movements mga sukitig paminaw. Kay nabutang magyod niya na surrender may gala sa Philippine government ang iyang sovereignty. Ining hitabua may gala. Kanagod ug dunay kaso naman tay mga korte nga functional ni sa Pilipinas. So dili gyud magdahom to mga naman tay korte nga kwan. O pasakaan may gala kaso diri na pasakaag kaso. Pero paspasas mga pahitabo gahapon